Hayo sa inyo guys, puya, yung kinabuhi ito nga. Sige, nagkawag itlog ba? Kakapoy man yun, ya. Ganahan ta mag-Jollibee. Di ta ka-Jollibee. Huwag tayo kwarta, ya. Taon naman nga. Si nanay, dagang kay kwarta, sila kahalan sa itlog. Huwag ko tagay, bisan piso. Makalagot testan na, ya. Kung taon, maho ng iti, sila nagkawag. Kuan, itlog. Puya, yung asan, karong tiguanga ni ron, kalagot yung tiguanga na. Puya, yung life na ko, gwapo kayo tanya. Baka noon, tagitlog. Sos, di na maayong niya ha. Asa ka ron? Ako tong atuon, be. So, asa ron, tiguanga ron, nagunsa ka ron. Kalangas mapudi mo miming, unsa man ka humana makagkaon. Unya na pod. O dito padaplay ni sa kaha. Usahay magadanggo ako. Nga daghan ko itlog. Unya karon, pirting gamaya na ato na ang itlog. So unta ang itlog, pero ang itlog gamay ra pod hinuon. Sa uno lang ani ron. O ikaw pod miming, kasamo kan pod nimo. La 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 la. Nanong gamay na malang ang itlog sa manok. Kay tungod uwan-uwan manggod. Mao di ay miming no. Ikaw mutabang ka og panguhag itlog aron kakaon kag lami, mag-Jollibee unya ta no. Adto ta sa Isbaro. Humana ko og iskuhi sa kong itlog. Unyang alas 10:30 manguha na pud ko. Asan, karong tiguanga ko tong atuon ron. Kapuya, ning sige, tagkawag itlog, ya. Siya, mag-Jollibee, siya rausa niya. Ako, itlog. Buntag itlog, udto itlog. Nagpanihapon, itin ako. Kapoy, may ginamo. Ako tong atuon, tiguanga, be. Na, pubutan yung atuon ko. Kapoy, asan. Welcome to my vlog, guys. Nay! Kapoy, ba na nga? Baho na kayo kong ite. Nga ikaw dira. Sila kanta-kanta niya ako. Ako, luoy na taon kayo ko. Maluoy. As in, luoy na kayo ko. Diba mo, baho na kayo kong ite. As in, baho na kayo. Kuwang na nga. Gukdoon ko sa iro. Ano yung bahong ite. Kuwang na mahimong tae. Baho na kayo kong taon. Maluoy sa kuwan eh. Sila kaw itlog. Ay, itlog kayo. Pwede tindaghana. Nagunsa ka ng tiguanga na. Ningnutok. Sa kay problema na pakano na pong itlog na buntag itlog udto itlog hapon itlog di nilalim na yung wata marag una ko kauyo na ako yung kwarta kay ganahan ko Jollibee magsabing shopping kinagmay manang magapalit putag paas manok ang lami sa dintagkaw lami manok Nano di ay unsa man pagaluya hindi pa painit ang kaganiha unsa man ano man yun unsa maging pagaluya naglaba din mong ulo nagsakit imong tiyan unsa man Biningaw ka ba sa imong kuya? Naluoy kayo? Ano di ay? Ano man? luoy ng ikustanan eh kapoy ng sige tagkaw ite nya di ba tagkaw lami Jollibee di itaw ikaw sino kag Jollibee mali lang itlog Jollibee ako yung taon sus di na mayo yung gibuhat na yung sakit na kay song heart Nanimaho kang ngiti ini magkabahong ngiti oy bako magkantai dulo ay huwag mo tae sige, gusto na kayo magkaon ng Jollibee sana ni mataan na magsige pangayo kung pa ipalit na kami uglaw. O sige. Ha? Samaan ka. I-Jollibee niyo. Masama na. Lah. Buinas kayo mo mag jackpot guys. I-Jollibee ni. Pagpalit og Jollibee. Ano na siya guys? Ubay og laki aron magdaghan. Baglaki. Oy, miga jackpot. Miga jackpot man. Karon buksuhan yan yan pag-diskarte guys ang account mo Jollibee. Naniya dahil siya. Inyong libakon ng nanay ang account Jollibee, di niyo libakon, di mo kaon ganto sa itlog. Hindi buwad, baho kayong buwad, maho ng bukog sa isda na. Maay na lang kay dili bahong baka. Dere ba ka mo kaog atay?